kuya ni ati kauban ri. Pero tang nay kauban ri na ka istorya ba. Uy kauban. Uy pre, ikaw lagi na pre. Uy. Wait a minute. Ako lagi sa una pre. Ang mga babae gamay ra lima magukod sa kuha. Lima lang. Bay hambog nga pulo ka babae ang gugod sa kuha sa una. Kana mga istorya ha, katuuhan dili na. Siguro nagukod ang mga babae si mo basig kwarta ra kapas. Pobre man kay kuno. Uy kwarta gani. Oy, unsa man nagyapas imo ha? Dati suyan ako. Dati sila kayo. Kuhaon kanilang katabang. Tabang. Nagukod man guys sa kuha gani. Ni ibo guro. Malay mo na igaon na si mo ha, sila mao to gigukod dili ikaw may tao. Ako ra isa. Bot-bot man ang imuha tanan gyud pre. Klaro kayo. Bot. Tinuod lagi na. Babay gagukod sa kuha. Sus na lang, di pag gamuto, mungurot sa lang ko, perdagang kag madali na pud. Sus bayang pagkapanguros ha. Mura man gyapon di gyud kabalong ang manguros. Sa man to klase nga pagpanguros? Binuo man to panguros, di ba to binuang? Ikaw kusog na ka mut-mut di ba kabalong nga to ha? Che, ikaw bro sige raglaan. Sus. O sige, kung magukod sa imo tinuod ang mga chicks, patunayi daw be nga ako makitaan. May chicks diri, mingaw man ni diri. Bot-bot man to nimo. Ako at Ikaw butbuton ikaw butbuton. 5 ka chicks. Pre, Tinuod na. Pre. Uy. pre. Uy, kom lagi na pre. Kedua ko istorya no pre ba? Sana chicks? Chicks sa mga estudyante pre. Chicks? Ako pre bagi gukod ya mo pre. Bilay niya gukod niya. Pulo ako diha 5. Ayaw ingna nga. Mula ba pakasamo Ako lagi pre kay 15 lagi pre 15. Butbot. Gukol ko 15 lagi pre. Di mo tuon nimo. Nakatuod. Kana inyong mga istorya. Hambog na kayo mo, mapablabaw pa mo sa ako Gusto man siguro mo pagukod og bala. Kani akong bala, dugay-dugay na po dyan yung kagukod ng tao. Dili ba kay iro pre ba iro? 15 ka iro gukol sa kagabi Yung lekon hike ra ko. Abi na mo chicks. Chicks, unsa man ang chicks? Gusto lang chicks Mulis ako pre. Nainay ako pre. Nako ningaw. Lawat pre. Sige, lakaw na ito basig blackay karon. Na, lantaw hadlocks ako Hadlocks ako Oy, kinsa may Inumo na ko, dugay ning wa ka black eye ba? Di na kakuan sa ko ginhadlok na nagkutkuot ko dire. Sige kuot nimo. Bakal, Basi katulran mo ni. ra nako siya, wala ko Kasi na pa makakita nato, akong himo witness. O kinsa tinuod nga gikadlukan sa tuang duha. Sige ron, ug may magi dire kung si tahon ron. Sige, testingin daw para ako makita. Wala kami mangagi ron dire. Sige ako magi, Sutoy ginas manatad ba? Sutoy pas manatad ako makakuan ron. Sige, atong testingan. Tingan kung nataw ron dire mangagi. Naman gido. Iniagi si tahon ako. Si tahon ako. Sumbagay. Yes, sumbagay. Sumbagay. Nilay ko muso ko lagi sumbagay lagi. Pre, Iban hadlok sa kuha? hindi kay. Gusto na ko pinatyanay. Puta isuga ni moy. Uy, magkano kamera? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina? Kay gahi man. Abi ko nagusukol bisag niwang ko sumbag ko. What's up mga kasulid? Okay, shout out tayo Shout out ako si Aldamar Lenlen. Salamat Aldamar Lenlen. Shout out sa iyo. Okay. Honey Chris Kuro Rotante. Shout out po sa iyo. Shout out sa iyo. Okay. Iya Roquero, shout out. Jan Kid Galumpines. Utang ina, ayusin mo yan. Gago. G Ibalies Duga, shout out. Salimi si Talaman, shout out sa inyo ha. El Marjorie ka English Castor, shout out. Ug kay Clarissa, ug kay Kikay Fonjan Shi, Kikay Fonjan Shi, ug kay Jamaica Sintos, shout out sa inyong tanan.
Salamat. Kung gusto mo magpa-shoutout, just comment sa among video. #solid. Ato lang, kasimple. Don't forget to subscribe sa among YouTube channel, SLC Viners 2. O guys, taka request niya guys, kung kabalo mo mag-invite, pag-invite po mo sa among page. Okay, thank you. Solid mong tanan. Keep safe on. Wow.